Giduaw ni Talisay Mayor Samsam Gulyas ang mga samaang publiko sa Dakban Talisay aron makita ang kahimtang nini sa dili pa kini siradan. Adunay live report si Faye Marie Dumabok FM. Bab sa pagsusi ni Mayor Samsam Gulyas ug kaubanan sa pampublikong mga samang diha sa Dakbayan sa Talisay, nakita nga ni dagsa na ang mga manuaway. Hinon ginulagway kaninila nga manageable ra. Tulo ka adlaw gikan karon sirada na mga samang hinungdan nga gipalantawan ang pagdagsa sa mga muduaw. Apan dili ra tak-opan ang kadalanan at tubangan sa mga samang. Gawas sa higpit nga pagpatuman sa health protocol, gisiguro sab ang seguridad sa mga muduaw sa sementeryo. How are the protocols being implemented? Kay nahibaw man ta nakaroon 29 kutob 4 sa national directive na sirado man tanan. So we want to ensure that now people will go to visit their loved ones. Mandili na to huwato ng kinalasang adlaw sa 28. Sirado lami sa daan at tubangan sa sementeryo kung gikinahanglan na og mudaghan ang atong mga kaigsuonan i-implement ang Plan B mao kining pagsirado sa mga daan o pag-divert sa mga sakyanan. Pero ang Plan A kung manageable lang ang sitwasyon, abli ang daan pero naa ang atong mga enforcer. Gipahimutang na usab ang mga police assistance desk sa entrance sa mga samang. The design is to make sure that police presence is 24/7. But of course, along the way, if we see it fit that we can withdraw forces, because as we have observed in the past days, gamay ra ang mga tao nang ngari. Bisan kun sirado kini mga samang sugod karong 29, apan aduna gid gihapi mga tag-iya kun tagtungod ini mga namatay dinhi sa Tangke Cemetery nga buot pasugan ang mga nicho sugod sa Nobyembre 1 ug sa Nobyembre 2. Gani kining duha ka mga lalaki sud na sa duha ka semana na naud og linya sa kuryente alang sa pasuga. Sa Tangke Cemetery lang kapina sa 500 sa mga nagpasuga. Pasuga. Ilalang pasuga ng ilang kan. Ilang nitso. Para na di man sila kasod dire. Hatag lag sultar sa ilang kan ginikanan nagilubong na dire. Wahino namintuhi ang presyo nga nagpabilin lang sa 280 pesos matag adlaw ang bayad sa pagpasuga. Apan sa Nobyembre 1 ug 2 lang. Sagad sa mga miduaw karong adlaw ng limpyo ug namintal gawas sa paghalad og mga pag-ampo. Bab sa pagduaw sa mga samang, pahinumdum sa kapulisan nga padayong gidili ang pagdala og mga ilimnong makahubog playing card sud sa samang, lakip na usab ang mga pagvideo kay op bisan unsa pang pagsaba-saba sud sa samang. Ilabi na usab nga gidili kining pagdala og mahait nga nagiban armas ug illegal nga drogas. Daghang salamat Faye Marie Dumabok sa imong live report.